pala lugaran ni, uy. Tama ba kayang giingon nga diri niya gibilin to iya mga treasure? Dako man po niyo ta, ah. For sure, gipang lubong niya mga treasure diri. Basig na ato sa unahan. Nag-unsa na pud kana siya diri ah. Nangita na pud siguro ang treasure. Nakuha man di kayo taan siya hang lulo no. Siguro daghan jud ni bulawan diri ah. O dili mga treasure jud. Gwapo ani, sundan jud ako ning isa. Kay basig makakalot ni ba? Asa may napinta ipambutang ni Lolo, oy? Lagi diri aba. Naraman na diri gyud. Daan palagi ko. Naa jud ni gipangita dire. Ani, klaro kaayo, positive. Treasure jud ni. Kani. Makitang ko ni. Palo jud ko ani. Kani. Kung makita lang ko tong the golden ducky diri, klaro kayo. Naam gito sulod ng mga old coins, mga treasure, mga bulawan. Palo jud ko ato. Bang, nagunsa ka diha. Paano na naman po ka diri, Mang? Ay magbuot, biyag na ako diri. Nagunsa man di ka diha. Nangita ganun ko atong treasure no, ang gibilin ni Lolo. Diri ba dito niya gibilin pang. Dire lagi to gibilin, Mang. Kaya ingon sa sakuha, dako og lapad to yung yuta gibinlan. Sure makakapanga na ato diri ah. Dire lagi to, Mang, mo to ingon yung sakuha. Ay, mas maayo og nato diri ah. Mangita po ko be. Basi dahil ako'y makakita, mudritso man jud kog Manila. Unsa ka to nga treasure ang naadri no? Dako pud siguro to ba? Unya mahal kaayo. Uy, Mang! Nagunsa ba ka niya? Ay, dagunsa pa man di ay. Dinangita pug ko. Ano diri makamangita nga kuha man ni dire? Ngano magbuot man kag mangita ko? Mangita po rin kag imuha diha. Aw, hinoon. Ako ra may nakatulog asa to. Hala, unsa man eh? Uy, unsa ka na yung nakitaan? Tanawa, Mang! The golden ducky! Ay, hala. Nakitaan jud niya oh. Ang the golden ducky. Swertihan niya oy. Mang! Madato na dyan ko, ani! Tanawa yung kaway-kaway, oh! Kaway-kaway niya! Ducky! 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 Authentic pa jud kayo bay. Unsa na lang kahang sulod ana no? Mahal jud siguro kayo na ba? Mang! Mahal lagi kayo ni! Manang, makaadto na dyan ko, aning Manila! Sige lang pang. Basig makakita ra day kog ako ah. Makaadto po kog Manila. Kani kita naman akong the golden ducky. Isa na lang akong pangitaon. Ang antek na helicopter. Makotoy na i-jade ka sulod. Mahal ka ito. Makapaldo ko ato. Pagkitaon ako. Basig na ato dere. Kanadaki. Sayaw-sayawin yun. Parang antik helicopter mo gawas. Makitang ko ni. Mato dyan kong Manila. Swertiha sa amaw oy. Napabaka ni diri no? Basig isa ra po'y gibutang sa iyang lulo diri ba? Lugi jud kay ko kay wakoy ako. Pero sige lang. Basig naa pa day ni. Mangutkot pa ko. Wala man yun tiniya. Uy, asa ka nagibili ni Lulo, no? Uy! Ay, hala. Basing mo na ni. Ang antik helicopter ni Lulo. Uy. Nakita na dyan ako. Ay! Ma'am! Look at this! Ang antik helicopter. Hala! Ang antik nga helicopter? Daghan ra ba kay nagsulod? Mga jade ug mga kristal? Mga mahal ra ba jud kay na bay? Mang, sa kamahal og suludan ni, dili lang Manila ang akong matuan. Daghan pa og sa lain lugar pa. Aldo! Pang, ako na tong the golden ducky ni mo be. Nana bitaw kay antik nga helicopter. Pang, paningkamot diha. Kaya ko,
Makapaldo na ko! Pangalot niya kay wala na bilin niya! Ababal! Bang!